Inig sugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog o hangad kamo. Kay haduol na ang inyong kaluwasan. Maayong buntag sa tanan. Sa naandan lingi ay imong tapad, inang Adbento na. Unya mag-Christmas na pod. Mao pa nang inyong tapad niya atong unang Domingo. Basig dili na. Mga igsuon, nadungog nato ning mga pulong tindog, hangad, sama bag ingnan ka nga prepare, get ready. Murabag umpire sa 100-meter dash or marathon relay. Moingon siya, on your mark, get set. Unsay sunod? Kung dili ka ma-prepare ng duha, biyaan ka. Pangandam. Prepare. Be ready. Gibinisaya, pagbantay. Kahinumduman sa akong gingon ganina, nga nisulod na ta sa panahon sa Adbento. Diya sa akong atubangan, o inyong atubangan, ang Advent wreath, korona sa Adbento. Kay unang Domingo man, nasindihan ang usa. Pila ka kandila? 4. Nagsimbolo sa 4 ka, Domingo, sa dili pa mosugod ang Misa de Gallo, proximate preparation for Christmas. So the first 2 Sundays, we are asked by the church to get ready of the possible coming, the second coming of our Lord Jesus Christ. And the next 2 candles representing 2 Sundays symbolizes the encouragement of the church to prepare joyfully. Kining first 2 Sundays, prepare hopefully, trustingly. Pero ang ikaduha, prepare joyfully. Kay mag-Christmas na gyud. Ambot, isugdan magkantag pamasko sa Oktubre pa. Uban gani Bermans, na panos na hinoon. Murag samukan na hinunta niya, mo na entay panahon nga maglipay ta. Mapulan na ta ba? Pero sagdi lang nga namang mga Pinoy. Lahos ta. Pangandam. Maugid na ang giawhag kanato mismo sa atong ebanghelyo. We need to prepare. Sa bisan unsay may tabo. Moabot man ang gisgutan diri nga makalilisang, pero sometimes it's not literal nga moabot gyud na. Isayunan kay mga planetas kawanangan, magkabuagsan sila, magkabinanggaay na, mag-rumble. Di mausap po na nga to ang kinabuhi, kay di naman ta, unsa na marong urasa, wa na ng buwan, wa ng adlaw, ni undang na ganigsiga, wa na buwan, wa na mga bituon. Kung kana lang galing, mag-rumble po o magkaguliyang atong kinabuhi. Pero timanan nato nga gitawag kinig apocalyptic language, and it's not meant to be literal, understood literally. Litra for litra, dili. Kaya it could happen in another way. Pananglitan.
Kining pag-andam, di man lang ni panahon nga dunay gira, mga katalagman, cosmic disturbances, kay ang planeta motipas silang naandang mga agianan. Kining pagkaandam, pagkahimatngon o pag-andam, ikinahanglan ni sa tanang panahon baya. Di la panahon nga dunay kasakit, di na panahon nga dunay mga katalagman. Gani, og mahitabo, nindot manggod kay ang atong Ginoo nag-ingon man, when these things happen, begin to happen, stand firm, hold your heads up high, because your salvation is near. Ato sang dotan og gamay ning pulong pagtindog. Kining pagtindog naghulagway sa pagkahimatngon, pagkaandam, paglig-on o pagkamaunongon nga pagbarog o kaha awhag sa pagsaksi kung kinsa ta tinun-an og sumusunod ni Kristo. Di ba? Kanang paghangad nagpasabot pud na, it means padayunong malaumon o pagkamasaligon, trusting sa God's providence. Sa ato pa, dili ta malugmok sa desperation, dili ta madesperado o kaha mulahos sa kawalay paglaom, hopelessness. Kawalay paglaom, desperation, disappointments. May tabo ba ni o magtapos ng kalibutan? Murag ongoing mga nini? Abi ninyo, na ay survey. Niabot mong kutas ning panahon nga very secularized, highly digitalized, o materialistic nga kalibutan, panahon o henerasyon. O nasayod tas kahimtang karon, mingon ta nga dili lang mga batanon nagkawala ilang gana sa espirituhanong butang, kining gitawag spiritual apathy, apan dunay continuing kagubot, continuing quarrels, away, dili diha lang sa domestic nga igsina sa mga panimalay, kundi even societal and even in the large picture, kalibutanon tungod sa gira. Ang uban mga political nga away, padayon ang scandals, bisan ang atong simbahan dili exempted ani. Yan ang akong gingon, doon ay survey about Filipino youth. Gikan ni Raul A. Aquino, 2021. Nag-ingon siya, the Filipino youth perceive corruption as major problem in the country, with 71% correspondents believing that corruption is widespread and has negative effects on the Philippine society. Ug mayintag corruption dili lang ni sa pagdumala sa nasod o probinsya o may tungod sa politika. Na may gitawag na ito nga moral corruption, very pervasive, na dili lang nag-affect sa atong kabatanunan, apil mga dagko o kining mga nato, nga mga hingkod. Mao gani nang there's so much immoralities, moral corruption. Kahibaw ba dita? Wawa ba dita mahibaw nga doon na pa'y corruption in relationships? Ang naandan nga relasyon sa manang binyo,
Mga minyo, ingani man, bana, asawa, gikasal, unya, nagtinabangay sila para sa pag-raise sa ilang family, as much as possible, hands-on. Pero tanawa ra gud ang mga minyo karon, kamo mismo. Wala day corruption sa relationship. Wala na tong covenanted nga pagsabot. Transactional na. Gani, kinadaghan ng live-in kaysa ng giminyo. Pangutan ang ahensya sa gobyerno, pilaray ng giminyo. Tipas naman na sa naandan. And what happens sa mga product, offspring ni ining nangatipas na. Live-in situation, ang uban live out, kay magkita-kita ra. Ha? Tanawa ra gud. Ang effect ni ini. Di lang ang first generation nga mga gikan sa mga divorces. Makadahong ka nga, they would end up tarong kaha. Tingali na ay gigasahan, pero sometimes those who are product of divorce end up in divorce themselves. And what will happen to the next generation? Next generation. Kaya nangatipas sa iyang naandan nga relasyon. Diba? And we know nga di man ni malugti ang kamaturan o di ni mabali nga kamaturan. The family is the basic unit of the society. Kung gubunin mo ng pamilya, what will happen to the country and our society? And dili mo na siya. Karon ra. It has started long before. Labi na, di naman advent of digital world. Grabe. On social awareness, many Filipino youth are aware of social issues and are willing to speak out against injustice like corruption, etc. The UPPI also, sa ilang survey, highlighted the challenges faced by many Filipino young people with regards to mental issues. Hibaw naman taani, grabe ang kakahitabo. Padayon pa mangyapon. Mga batanon nang gihikob, muuna tong lalaki, sunod po tong babae, kay dili tugutan sa ginikanan. Nga ginikanan mo'y utangan, nga sila ba'y magbuot, manggihikob ra. Kining issues, mental health issues related to anxiety, depression, and stress, nagpadayon ba gihapon na? Salamat na lang sa intervention sa atong mga ahensya sa gobyerno sa religious sector nga katabang. Social media influence. Tanawang nagkakahitabo sa atong mga kabataan. Inyong kabataan, inyong mga apo, grabing grave impact sa social media on their world view, including relationships. Dili mo aware nga, kumpleto lagi mo sa lamisa, pero isi mo pumugunit sa inyong cellphone, na imbis nga, that is the opportune time to have equality conversation as a family, to hinoon nakig-connect na hinoon sa gawas. Unya, ganahan mo ka na mo mitabo karong Christmas? Mga bata, di na masugo, kay di na pod maokang anang ilahang gadgets. Nga naman po ingon ana, natug ba ang ginikanan? Nagparok-parok ba mo? Now is the time to stand firm. Heads up high. Be who you are because you are parents.
Isultian ninyo na inyong mga toddler kaniadto pa o inyong mga batanon na mga lalaki, inyong mga apo. Nakasuway mo og sulti nila. Apo or anak, no drugs, no alcohol, no cigarettes, no tattoos. Kinsa man sa inyo dire parents be? Wag yun ni isas kamot. Much more fathers. Bisag imo ng apo niya, ikaw man kustodyan kay wa na diha ang mga biological father, biological mother, ambot diin ang nanglupad, then do your part. Barog. Isip lulo. Apo, kung dinhikas akong panimay, walay alcohol, walay drugs, walay tattoo, walay, wala. Kung di ka gusto, ana, nga ako kang tudluan o butan, okay, you can look for your house. For as long as you are in my house, follow my rules. If you cannot follow it, then build your own house and make your own rules. Panahon na ron, ginikanan. Dili na magparok-parok. Barog. Stand firm. Nang tipas na. Sayang na andang agianan na itong kalibutan. Di na tamuhulat pag mapawong ng adlaw diya o mga wagtang ng mga bituon kay nagsugod ng ato ang planetas kinabuhi. Effects sa social media, grabe. Mga igsoon usara ni sa pagkagulian, unya sa atong katilingban o kinabuhing Pilipinhon. Mao nga, di gyud ta angay mahikatulog. Angay gyud tang mag-get ready. Stand erect. Stand firm. With hope. With trust in God's providence. Sa maong survey, abi kog mura ba og mungit-ngit na ang kalibutan ato pag yung pangit-ngiton dapat unta pag-ngit-ngit sa kalibutan mangita ta og flashlight man lang, kandila man lang, cellphone man lang ato nang pasigaon, di ba? Kay ngit-ngit na ato pang pangit-ngiton. Kung ngit-ngit unsay angay buhaton, bisan na lang gamayng kahayag, makatabang na. Busa sa maong survey, naigiingon diri, although these findings suggest that the Filipino youth indeed face various challenges, they also possess strong values and a desire to create positive change in their communities. Sa survey regarding spirituality, nindot. Abi na ko og 20%, 10% na lang. 44% of Filipino youth try to attend church services once a week. May na lang na. Di ba? Kaya usahay kita nagipoy mag-desperate ani. And then, with regards to family values, niad ako 72% nag-ingon having parents who get along well with them. Ako man di ay 72% abi gyud nako bungkag na kita mga Pinoy. That is why ang atong Santo Papa nisalig gyud natong maayo.
Kay every Christian is a catechist, every Christian is a missionary. Once nga mahimo mong OFW, you become smugglers of faith wherever you are in the world. Unya ang imong kanunay fallback, mao man imong experience of family life in the Philippines. Mao nga nining maong misa, padayon ta sa pag-ampo. Ato ni nga katungdanan. I'd like to end kining naa sa ikaduhang pagbasa. Para ni nato much more for us adults and parents. Gingon diri. Mga igsuon, nakatunan ninyo gikan kanamo ang pagkinabuhi nga makapahimuot sa Dios. Hinoon mao ni ang inyong pagkinabuhi sukad pa kaniadto. Karon sa ngalan sa Ginoong Hesus, naghangyo kami in the name of the church ug nag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi sa labi pang makapahimuot sa Dios. Kay nasayra naman ninyo ang among pahimangno kaninyo sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unsay pahimangno nas unang bahin, hinaut-unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang tao. Ug mahimo kamong sama kadako sa among gugma kaninyo. Nining paagiha lig-uno niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo og mabalaan at tubangan sa atong Dios ug Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanang pinili niya. Unsay atong huptan? Kinabuhing balaan, kinabuhing ligdong, kinabuhing matarong. Dili ta magparok-parok, kundili nahimatnon, andam nga bumabarog, musaksi sa atong pagkakristohanon. Moabot man ang Ginoo karong tuiga o dili, we are ready. Amen?